Mas lami gyud kung how ka mo tugtog unya ang kahimtang sa imong heart kay naga-worship gyud. Tinuod gyud naga-worship sa Ginoo. Pero kung dili pod tinuod nga naga-worship ang imong heart sa Ginoo, dili gyapon malipay ang Ginoo sa imong gasa nga gi-offer nga kaniya. Ano man? Diya sa Old Testament, si Cain ug si Abel lahi-lahi ang ilang source sa ilang panginabuhi. Si Cain usa ka magbalantay og tigtanom og mga crops. Mag-uuma sa lakdo na pagkastorya. Si Abel usa ka magbalantay og karnero. Pareho sila nagatinguha nga i-worship nila ang Ginoo through sa ilahang mga gift, ilang halad. So naghalad sila pareho. Si Cain naghalad og sinunog diha sa Ginoo sa iyang crops. O si Abel naghalad pod sa iyahang binuhing karniro diha sa Ginoo. O kining duha miaso. Ang aso sa sinunog nga halad ni Abel miabot dito sa Ginoo. Pero ang aso nga gikan sa sinunog ni Cain wala makapahimuot sa Ginoo kay nganuman. Kay ang heart ni Cain wala ga worship sa Ginoo. Hinungdan na suko ang Ginoo sa iyaha. O gipanalanginan niya si Abel. Hinungdan nga nasuko si Cain kay Abel. Tungod sa kasuko ni Cain kay Abel, iyaha kining giatangan o iyahang gipatay. Hinungdan na suko ang Ginoo kay Cain. Hinungdan nga milangyaw siya sa laing-laing dapit sa kalibutan. Nganong wala dawata ang gift ni Cain nga pareha man sila nga gahalad og sinunog diha sa Ginoo. Tungod kay wala makapalipay sa Ginoo ang kahimtang sa kasing-kasing ni Cain. The same pud na sa tua. Bisa kung sa patong ihalad na gift sa Ginoo kun ang atong heart dili makapalipay sa Ginoo, ayaw gid pagdahom nga nalhimuot ang Ginoo. Bisan pag muligid ka, bisan pag mo balintong ka diha sa simbahan, bisan pag mukatkat ka ng grills, no? Kanang ginahimo sa uban bitaw, nga muligid, muhilak, mukatkat anang mga bungbong simbahan, dili na magsilbi kung ang imong heart kay wala gyapon mahimuot ang Ginoo. Ang nakita labaya sa Ginoo ang atong heart, mas labaw nga nakita sa Ginoo. Ingon ang Psalms 51:16 and 17 nag-ingon siya, for you are not happy with a gift given on the altar in worship. See? Wala malipay. Ingon ni Salmista David, kay wala ka malipay sa gasa nga gihatag diha sa altar of worship. Or I would give it. You are not pleased with burnt gifts. The gifts on an altar that God wants are a broken spirit,